Kitang mga Pilipino kay tradisyonal na nato na mag unsa duawon kita sa mga kaliwat unya sila yung mga ayo no nang inana siya ana jud ang life sa Pilipino kanang doon kay kanila pag human kay pangayuan magkatawa ka baka wala kay naglisod pud ta ba ay nako just kwarta lang maluya ka sa tanan na mong mga kuan maluya ang tao kay ngan ka nalipay kay nagkita mo si mong kaliwat nuhanhiman mangayo pa na to community ba ano maluya atong life. They figured out chemistry centuries before chemistry was a thing.